Good morning, Philippines! Unya, unsa may kuan ninyo ron diha, nagsige magkag-ulan. Ha? Nagsige man kaha dihag ulan. Lagi, tingguan. Dili na diha malandslide pa kana inyohang kuan diha pa nga bukid-bukid man na. Dito. Dili, ada kong patag. Unsay patag nga mura man Patag ni diri. nagbukid. Bukid na gani, pero patag man. Nalibutan man may lugot. Lagyo man lugot. Unsa man ang lugot? Kuan. Parang kung sa ito apa pang-pang. Ay magkuyaw na. Tapa sa ubos. Pakinig kayo ba? Ha? Kuyaw na kay pangpang ma. Di man, kaya layo mo po kayo. Ang ganang nasa pang-pang mo ito yaw niya. Atuwa, di mo ni pang-pang. Namantas. Ako manipatag di ibabaw. Kay murag sige ra bagbagyo. Kadumdum ka itong baba mo nga layo. Ha? Bakay sige ra man ko nagbagyo diha. Oo. Gana nang yung itlog yung gilutog eh. Kuan man na bugas, fried rice ba? Ah, bahaw na yung magigisa. Oo. Adag ka, ba nang luto ang mahulog ba na ninyo? Di man. Gamay ra man na oh. Ang kilo na mo kaon. Di man na lahi man ang iro kay naa man na sila ilahang pagkaon. Oh. Usay nga na na. Fried rice. Ha? Fried rice good kana mura ginis nga kanon good. Oh. Apel tadi. Gibutangan na ako kuan ng kuan, sibuyas dahon og sibuyas. Wapo man ang tangan og ahos gamay. Na may ahos dire. Di ko. Nya, kumusta naman inyong iro? Balik ka kabwa. Among iro nga biskay gitambalan. Nanurog na ang balibo na sama menos sige pangaw. Ay, gampol. Palitan na po na nagtambal nga kuan. Tambal sa pangkagit. Ay, ilit. Ha? Walay loto di aron. Patad man ko ron. Ilit? Ha? Nya, wala ka daog. Lipatad mo ko ron. Wa ka kadaog. Ay, Wala. Atong isang simana. Upat ra ka ng beer. Pila man puy daog anang upat. 1,000. 1,000. Unya Lima kung mo 100. unya kung makuha ang tanan number pila may daog ana. So nga lipat dan ron kay kuan. 49 million. Unya kung makadaog kag 49 million pa, 49 million. Magpasumangil na kong
kuan. Aw, muhuam jud ko nimo kwarta ma 20 mil. Ay, akong iya to Manila. Ganong Manila man na. Kunya. Nakoy Manila man ang kuhaon. Samin. Unya unsa may imong paliton? Wag ka daw kuhaon naman ang giplano daan. Hindi na ko dug na o mo palit ako pa. Alis ko na siya pero sa Palit na daan. Huna-hunaan na lang unsa may imong paliton. Di, naghuna-huna pa ko kay pagkadaog ko. Luwang ko nimo 20 mil. Abis nakadaog na noon ka, bulam na ka. Tinidul po palong Manila. Usa may amo i-plating mo adto may. Nga, ato man ako bra. Unya palitan ko nimo giyuta diha. Kuan na yun, mag-atik-atik na yun tabang. Alam man, kamu man tanan ging, may magmahay. Tingawan na sila dili nga ayahay ko. Niyo mago nga patik-atik wag nga pa. Kada ako diha kwarta pa magpalit ang sakyanan pero aho ra ko dili. May mga tao dito nga diri nga naman ay kwarta ka na may anak sa gawas. Niyo man na pa magpada ko kwarta diha pa repair sa balay. Repair kong balay pero ako ra ko dili. Ayaw na budhag puyo, mubalhin jud mo sa kanang kuan dako yuta. Atik ba aron di nga hinon. Mupalit jud mo dakong yuta sa laing lugar. Imo jud kong padagong geng. Nganong tag-upat ra man na kanambir imong madagan pa. Nganong di man na matanan. Mga ko mangod. Dili na masipit daw pagbadlis. Pag-iris ba sa kon ba pag kon sa nang. Ako makadaod kag 49 million. Kuha na, pagpalit dihag dakong balay. Kanang dakong yuta ba niya maghimo tag compound. Mao man na yung plano geng. Pero lang tanan yuta nga kita ra tanan. Mga anak. Pero igit tanan. mga apo. Ha? Igit ba igit? Git ba para safety? Bisa ra ko maupat ka hektarya. Bisa ra ko upat ka hektarya gud niya pader tanan. Kay sudlon tag NPE ana. Dino man ako na nga di man ako sa amo ning bata. Na ako no ipat yun. Di alam man ka. Nya ko muuli day ko. Batahan mo na sa matos kay na may anak sa abroad. Nya kay pobre man. Alam mo na. Di ay, lain diriging basta kay nas US dato na. Mao na problema. Kay nagtuo na yun silang dato. Ha? Mao na problema kay nagtuo na ng mga tao nga dato dahil na sa Okay. Amerika. Oh, mo man ko bisa nga ako basta maka kuan sa US sa Pinoy ug sa Amerikano. Diferensya. Lisod din pangitag kwarta. Sa Manila po, lisod pang sa US po, lisod pangitaon pero kuan dagko bang sweldo ba? Di dagkog sweldo. Di man dagkog sweldo diri. Dili man dagkog sweldo diri. Dagko na ay ang pariharaman diha kay ngano dako man po mga bayranan diri. Dako lang Apa sa ganun? dako lang paminawon Apa sa pa. Dako lang paminawon kay kuan man diha sa Pilipinas ang dollar kay dako man mao na. Pero kung diri wala may mga kwarta. So, ate. Guwapa tita. Ayaw kong atika. Tita pa, tita. Ayaw kong atik-atika. Para tita. Ata. Kisa na? Unsay ata? Unsay ata? Tita. Ahon. Adong pala. Adong pala. Oh, tatay tuloy pala. Texas. Oh. Ano si tita yan? Sa pangpang. Taon sa English sa pangpang-pang. Kuan. Unsay English sa pangpang? Pongpong. Pongpong. Ang. Pungpung. Gara ra to. Kanang magnaam panagsara man ta makahumay. Unya pag manglakaw na mo, paingon sa bukid
Kay magluto din kung isa ka basod niya, dali-dalion akong kaon. Ay, katong gali na yan. Dili, jud bisag unsa Gali kay... na yan, katong gilubog. Di man, kana bisag unsa nga humay, kay panagsaraman ta makahumay. Basta may bisag NFF. Oo. Kay sige raman tag mais. Nya, mag-eskwela mo. Mag-eskwela mo. Manguha mo, ugang nga mais, itaguan ninyo dito. Kasagbutan, pag atong eskwelahan ninyong baligyan ni Pina. Oo, nya. Pagkuan pod ila pod papaayit mga talong. Talongan nila manguha mi baligya namo. Mga kubasa, inyong pupuon niya, taguan ninyo dito sa kasagbutan, pag atong eskwelahan ninyong pandadon. Kahinomdom ka pa nga kahinomdom ka nga sila papaayit na ay talungan, manguha ko didto usa ko mo adtong eskwelahan. Mangawat, kung talong ila papaayit, ibaligya ila tipila. Kadoon nito ko yun. Talong o pitsay. Ato man nga sila mga talong sa doon sa balon. Ito, ang talungan ni Manuay dito sa... Naapa sa luyo. Katong dapat ila nanay. Ato ila ay papaayit. Tanay. Dool kaayo sa atua sa luyo. Dili pa naapa sa likuran kini si Mama Tilde na ay sagingan. Unya wala naman siya talong. Namutol kog saging. Natinga si Mama Tilde kay kuan. Ang saging kay naputol na ako dayto gikuha. Uy, kawatan. Agahong na dumduman ang gatong mga mais na mga uga sa sako. Mga himba ng baba sa sako kay magdaan naman na yung mais sa kagantang ibaligyan yung Pina. Oo, kay makarisis. Dito sa kasagbutan doon nila ni DC. Oo, kay makarisis naman mi. Dako naman tayo itong balong sa una, 250. 250 din? Oo, 250. Paano mga nito? Mas mais. Mahalinag utso, unya Jis. Lipay na kaayo. Sama na, oy. Katungdong ka nga nangadto kong mga goy nga nanibaw mo lunglong ugtaan. Nanibaw mo ni lunglong ugtaan niya, nakakuha ka sili. Iyon ang giguyon. Dito gipatay sa natad. Kay abi manamog ko ansawa. Nanihilak mo kay bitin. Dito ka pa kay Ginay. Abi daw niya sawa. Dali pa. Kay numdum si Mama magadto siya og kuan mga goy ang iyahang dalhon nga malipay mi kay Shakoy. Oo. Shakoy nga katunay asukar daghan. Oh, lami naman kay itong kuan. Lami naman kay ito. Ya sukar ay tilap-tilapan te para dugay mahurot. Oo, nya pagkahuman ang Shakoy di na tamis. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Kausap ko yung pamilya ko sobrang aga. Video call. Sa bahay yan sa bahay sa tindahan yun ng kapatid ko. And nag-usap kami. Nag-ano ako. Hindi pa talaga akala ko, 'di ba na narinig ninyo? Iba pala talaga yung tingin sa mga nasa Pinas, no? Na mga nasa abroad or nasa Amerika, Australia, Canada. Iba talaga yung tingin nila, no? Kasi parang mayaman talaga or malaki yung pera natin dito. Hindi talaga nila gets, guys. Hindi talaga nila gets na malaki ang pera kumpara kung ipunta sa Pilipinas yung pera ng dollar, ilagay sa Pinas. Dubli-dubli, di ba? Hindi nila magets na ang bayaran natin dito is dollar. Parang katulad lang din sa kanila ba? Malaki pagdalhin sa Pinas. Yung mga mentality ba, andun pa rin. Akala ko yung parang nagigits na nila ba, na ganun. Pero hindi pala talaga, no? Lalo na mga tao na, wala talaga silang, akala talaga nila mayayaman yung mga andito sa Amerika. Kaninang umaga, mga 3 o'clock in the morning, nagising ako, guys. Alam niyo ba kung anong naramdaman ko? Itong left side na mata,
sobrang sakit. Yun yung doon ko na-realize na sobrang sakit ng mata ko. Na sabi ko, ito yung first time na naramdaman ko itong sakit na ito. At hindi ko alam bakit sumakit sa pagbuka ng mata ko 3 o'clock in the morning. Sabi ko, hindi man ako nag-computer agad, nag-cellphone. Pagbuka lang sobrang sakit itong left side na mata ko. And then, binalik ko siya ng tulog kasi yun yung pinaka-first time ko na naramdaman na ganun talaga kapag may problema sa mata. Sumakit siya. So, naisip ko kanina, pagbangon ko mga 6 o'clock, pagbangon ko, sabi ko, may sakit. May ano talaga, I think may ano ako. May sakit sa mata. So, kailangan ko atang magpa-check up kasi yun, delikado. And then, na-realize ko din, bawas-bawasan ko yung pag-cellphone ko. Kasi palagi kapag wala akong ginagawa, guys, kapag bored ako, hindi ako nag-i-edit. Plus, nasa laptop ako, diba? Edit. So, kapag bored ako po, ang gagawin ko is maglaro ng game. And kahapon, di ba na-open ko sa inyo yung sakit ni Mr. na kahapon sumakit na naman. Oh my God. So sabi ko, relax ka lang ay kasi sumakit. And then yun, i-relax lang siya, pahiga. Kunin ko yung cellphone sa harap niya kasi yung palagi siyang ganun ba. So ngayon, naligo siya, patrabaho na siya. Iwan ko guys, matagal na yung sakit niya sa puso niya. Hindi ko alam kung anong age nag-start. Basta yun, nagpa-check up yan siya noon. Hindi pa kami nagkakilala. So, sabi ng doktor, may sakit siya sa puso. Weak yung puso niya. So, pero hindi niya talaga. Buti na lang, umabot siya ng ganito, diba? Thank God, at saka sana umabot pa ng mataas na panahon. I-pray na lang natin. And then, palagi yan. Yun yung pinaka-takot. Natakot talaga ako kapag nakikita ako ng sumakit yan, guys. Panic attack. I guess, you know what happened? There's no more, they don't have enough canned food. The cats, they have few left. But they have still pouches. Anyway, paalis na si Tammy. Yeah, Primavera is expensive. It's 86 cents each. So, finally, my husband is wearing some, look at that. Sleeveless, guys. You never see Tammy wearing sleeveless, right? No, you don't. Yeah. Alright. He will only wear sleeveless like that kung mayroong pocket. Pag walang pocket, no. Hey, you guys haven't had this crap. Huh? Why there is a dry food on the floor and don't eat it? It's the one that you told me you don't like. You guys are so picky. It's the one that you said like, but the containers don't like them. Did you try both containers or just one? Just one. Maybe the other flavor I like. Why they're the same? No, they're two different. They're so picky. Oh my God. Makakalimutin na talaga ito matandang to. Makakalimutin na. Kalimutan na lahat. Yung relo, yung cellphone. I have to rearrange this office again. Dalhin ko yung office ko dito, guys. Tanungin natin one time. Pag hindi talaga, so wala tayong choice. Tanungin natin siya. Listen. I'm going to put my table in your office. What do you want? Put this somewhere safe. No. Somewhere safe. What do you feel now? Put it in the I'm gonna drawer or make something. a little space over there. You know what? Put it in the cabinet, the safe cabinet. Okay. Put it in there. Listen. Hon, No, I'm asking you no or yes. hon, you do what you're gonna do. Do what you're gonna do. Okay, then I won't. That means that reaction is not. Hon, what you? I don't know. So get rid of that desk and you put your desk. I don't care. No. Then it's not because the way you react. Hon, because how much room you got for 2 desks? Look how big your desk is. How much room you got in that office? Okay, I'm not. Okay. Tignan nyo. The way I react. I don't know. Common sense way. Drive careful. Don't be mad. I'm just asking you nicely. Do I need something? Relax your heart. Remember? Flashlight. Got my hat. Okay. You're good? You have your laptop na? Okay, open You the gotta put the garage. laptop in the back, right? Yeah, open the garage. I love you. Love you too. Don't be aggravated with everything. I told you you can have my car. So I gotta hook this. You can have my car, love. No. Hi guys, ito yung gamit ko pang linis sa mga ganito. Kapag wala akong ganap,
Ito yung mga ginagamit ko, look. Maganda naman kasi itong gamitin, look. And I think pag madumi na ito, pwedeng labhan. Yung madumi naman siya, no, nakukuha na yung mga dust. Pero I think pwede itong labhan eh. So, yun yung mga pinagagawa ko dyan. Tapos na dito, look. Dito sa TV. Ganyan yung mga ginawa ko, guys, kapag wala sa tummy. At saka wala akong ganap. So, Inday Garutay is cleaning again. Kakaalis lang ni Tami. And, yan siya. So, hindi ako makapag-ano dito sa office niya. So, share kami ng office. Gusto ko dito kasi kaysa taas, magpunta pa ako sa taas. Ganon, ganon. Pero, feeling ko yung reaction niya kanina parang na, ano siya naguguutan. Ano sa Tagalog yung naguutan? Masikip na. Sabi, masikip na daw. May table pa siya. Dalhin ko pa yun. So, sabi ko, edi wag na. Yung reaction niya is hindi masaya. So, tapusin ko lang yung ginawa ko kahapon para tapos na. And then, I think mamayang hapon na tayo alis. Kailangan kong bibili ng mga pagkain ng pusa. Kasi wala na silang pagkain. Oh, hi. Ino ako.